Maayong hapon, kini ang Sugbo News Live. Bishop Albert Abit-Oy, formal na nga na-instalar, isip bagong arsobispo sa Sugbo. Governor Pam Bariccuatro, nakighiusa sa mga Sugboanon sa pag-instalar sa bagong arsobispo. Si Rebecca Ortez sa report. Sa Cebu Metropolitan Cathedral, nagkahiusa ang mga Sugboanon uban sa katagkuan sa simbahang Katoliko sa pag-instalar sa bagong arsobispo sa Sugbo, Most Reverend Alberto Abet-Oy. Si Cardinal Luis Tagle ang nagpahigayon sa pagsaulog sa Holy Mass sa pag-instalar sa bagong Cebu Archbishop. Gatusan ka mga Sugboanon ang nisaksi sa installation sa bagong arsobispo sa Sugbo. Si Governor Pam Bariccuatro nakikiusa sa mga Sugboanon sa mainiton nga pagdawat sa bagong arsobispo. Ang gobernador naghinaot sa maayong relasyon sa simbahan sa paghatag og espiritual nga giya sa matag Sugboanon alang sa kaayuhan ug kalambuan sa komunidad ug matag Sugboanon. Balita, may labot ang Sugbo. Ako si Rebecca Ortiz, Sugbo News. Salamat Rebecca Ortez sa imong report. Sa laing bahin, ang mga yanong tao nagpasalamat sa bagong arsobispo sa Sugbo. Ang bagong arsobispo nisaad sa pagpanginlabot sa mga Sugboanon kontra korupsyon, labi na sa isyu sa flood control projects. Kagabi ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo nag-andam og panihapon alang kang Cebu Archbishop Abit-Oy. Atong balikan ang welcome dinner. Sa detalye ni Ana Comeso. Sa pagtimbaya sa bagong arsobispo sa Sugbo, Most Reverend Alberto Abit-Oy, nagpahigayon og welcome dinner ang Cebu Provincial Government. Sa provincial capital, ang bagong arsobispo sa Sugbo giabi-abi sa mga opisyales, pinanguluhan ni Governor Pam Bariccuatro ug Vice Governor Glenn Soco. Sa panagtagbo ni Governor Pam Bariccuatro ug Archbishop Abit-Oy, nahisgutan ang ilang pag-follow sa usag-usa sa ilang mga advokasya. But before I end, pwede ko magmarites, Bishop? A month ago, nag-texanay mi ni Bishop. And he was very humble yun. Siya nga, Gov Pam, I'm so sorry. I got your number from Gov Aris. So we just touch base. So ning tubag ko niya nga, nice to hear from you, Bishop. Ning ko, but I have a confession to make. Nag-follow biya ko nimo since the pandemic. Niingon sa si Bishop nga, nakapahiyom yun ko sa imong response, Gov Pam. Kay ako sad, nag-follow nimo. So, unknown to both of us, we were following each other in social media. But Bishop, that is not my... I have a gift for you, Bishop. If you remember, during our exchange of texts, you mentioned to me about Laudate Deum, the establishment of parks in the province of Bohol. And you said to me, in this light, that I humbly appeal to you to establish a Laudate tree park in your respective towns and barangays. These tree parks will not only be spaces of greenery, but living sanctuaries of hope for generations to come. So I know, Bishop, that is your advocacy. So today, I signed an executive order establishing the Laudate Deum C Tree Parks program in the province of Cebu, defining the policy, framework, governance structure, and strategic objectives and implementation of the Laudate Deum. So, Bishop, this will be our legacy to the province of Cebu. Thank you very much. Yes. May kumpisal naman si Gov Pam sa amo ang tax exchanges, no? But I was really so happy, Gov Pam, sa imuhang pagka maabi-abihon, no? Thank you so much, good. Natandog ko pag-ayo, no? Ako gaya ni siyang gireplyan, nag-follow sab ko nimo o updated ko sa imong nindot nga gipanghimo. Apil ang nindot nimo mga TikTok dance moves.
ang bag-ong arsobispo sa Sugbo na mahayag sa iyang positibo nga paglantaw sa good governance sa mga bag-ong leader. In God's mysterious providence, Cebu is now blessed with new leaders, a new mayor for Cebu City, a new governor for the province, and also a new vice governor, and now a new archbishop for the archdiocese. Four new leaders mean four new beginnings, four fresh opportunities to dream together, to build together, to hope together. The advantage is clear: new energy, new ideas, and new perspectives for Cebu. But the challenge is also clear. We must earn the trust of our people, prove ourselves through service, and ensure that leadership is never about power, but about the common good. That is why tonight I say, let us journey together, church and government, leaders and people, hand in hand, so that this moment of four new beginnings will not be wasted, but will bear fruit for generations to come. These days in the Philippines, sadly, we keep hearing about ghost projects. Projects that exist only on paper, but never in reality. The funds vanish, but the project is nowhere to be found. Dinhi sa Cebu, kauban ko ninyo sa pagpakigbatok sa ghost projects. O sa pagbuhat hinuon og mga godly projects. No to ghost projects, but yes to godly projects. Ang mga yanong Sugboanon nagpasalamat sa bagong arsobispo isip kaabag ug kauban sa pagbantay ug pakigbatok korupsyon. Salamat kita na nga nagkuha mo siya, nagkanuna po siya bayan na nga para bon makibaw ang kadaghanan or magkuan gid ang tao ba nga mao po na ang iyang gilantaw para sa Sugbo sa Balita may labot ang Sugbo. Ako si Ana Comiso, Sugbo News. Salamat Ana Comeso sa imong report. Pahinumdom lang sa mga nangita og trabaho, apply na karong Oktubre 4 ug 5 dinhi sa Provincial Capitol kay ipahigayon ang local ug overseas job fair. Sugboanon, manginlabot kita, magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Sa mga musunod nga oras, atangi ang mga kasayuran ug balita nga may labot ang Sugbo dinhi lang sa Sugbo News page. Ako si Munching Auxdero. Maayong hapon.